Kinahanglan magkuha kita security guard ana. Oh, kinahanglan man gyud na. Pero mas labing maayo og anam-anamon lang. Okay ra? Ang sunod na tong buhaton part do, mao na ang pagpananghid. Magkuha tag permit gikan sa DNR aron mahakot na to ang tubig sa luway. Mao na labing importante part do. Aron matukod din ang dam. Pagkahuman, ipahimutan ni nato ang mga tubo. Sa akong pagtan-aw part do, mag-una ta sa schedule. Nindot no. Maatol mag-Disyembre ang atong kasal ni Inday ug ni Susan. Bitaw. Anyog siguro Kawa pa ba mo masayod kung sa'yo nahunan lang hindi Clarita o Ma'am Susan? Wa na'y problema gaw. May pasalig mas Mr. Nire. Ngayon kahuman anong proyekto ha. Ipagkasal namin sa iyong mga anak. Di gyud makabalibad ang iyang mga anak porikit. Kay kung musupak sila, muambak sa linaw ang ilang amahan. Unya di na mutunga. Muna gipasalig ni Mr. Nere? Oh, mauna. Di makatugot si Inday ug si Susan nga mamatay ang ilang amahan. Di guna sila kabalibad. O nahala! Dalian na ninyo! Paano ko magmahay nga wa ko'y abilidad nga pareha nila? Nga akong gimahayan, murag ilahan na lang tanan. Wa man lang gani ko nakigstorya ni Inday. Mura man taon ka nagbinata ni Gaspar, uy. Wa man ko magbinata. May ubos lang ko. Baya. May bahay pag ina siya. Basag diin na lang gud na sila. Mga dato gud to. Day Mardi, hastag gutuman nun ako day. Pertig yung gutuman ako day. Why dukot dito sa balay day? Kay diin naman po day kagikan. Ada, dito ko day sa tarian. Wag yun nihatag na ko. Pertig yung gutuman ako day. Luya gud nimo. Mao na ha, kay naminom man kang mapay kaon. Hala dito ka, tanawa dito sa taas. Hala sige day. Inuta to mong ginamos. Salamat ka di ha. Oh, sige sige. Kinsa may pagkasado nimo anang imong kapakyasan. Doon na kay mabasol ana. Doon ay naghimo anang imong kapakyasan. Magid ka kasabot Marje. Ang bation sa tao, makasubo og kahi ubos. Pwede nang way mapasanginlan. Ikaw no. Di jud ka parehas ni Manoy. Ako nahibaw gid ko. Nakana si Manoy Fermin, doon na siya kabalaka. Na maangkon ni Engineer Igham ang iyang tinguha. Na maangkon niya si Inday Clarita. Pero nakakita ka? Wagin niya gipagawas ang iyang gibati nga kabalaka. O iya sab to. Ano ning ako? Mao lagi. Ayo diag marimay. Matud niya, mangita siya trabaho. Wa din niya ato ang gingon niya gahapon. Nga nag-hiring ang planta sa soft drinks ug mekaniko ug driver. Ambot, giadto ba niya? Kung siya mag-iskutan na. Ang iyang giiskutan si Indayra. Kay naglagot siya, nagisugda na pagtrabaho ni Engineer Igham. Naunsa biya taon ni si Gaspar eh. Murag kimahayan niya ang kinaadman sa iyang karibal. Tungod kay lupigon siya. Kay tungod wa siya ng abilidara. Tingali, nagunahuna siya na siya may magpapuno sa tubig sa lapirong. Iya na lang tingalig hakutag tubig ang lapirong. Aron maya si Inday.
Tilana ni Tawana. Naluoy lang bitaw ko niya, Noy. Dunay puruhan nga maunhan niya ang proyekto ni Engineer Pahak ug Engineer Igham. Unsaan man na, Noy? Paninguhaon niya nga makit-an ang sungkod ni Moises. Kadtong giabot og kauhaw ang mga tao sa desierto. O gitugsok ni Moses ang sungkod dito sa yutang pansil og nisidlit ang tubig. Oo, husto. Basta di ay. Doon na pa'y muatbang nila nga malagmit maoy mo buntog. Husto gid ka, Noy, da? Sulti si Gaspar. Ang ba't itong tawhana? Kalit man lang to. Hapit na ko na siya mga asawa. Mao ba? Kawa na bagay ka ikog. Ang babae nga masugot niya, mo sang gipangulitawan ni pastor. Uy! Kapiligro gud ana og magkasumbagay silang pastor. Piligro mo lang. Akong gibadlong. Nya, di man patuo. Kahinigugma man kuno niya ang babae, nga nganlag diri ka. Uy. Badlungan na storyo, tambagi. Maikog tang pastor. Kwartera bagyong paninguha ato. Nga maiyas diri ka kay kaminyo na sad siya. Mausad na gipasigarbong pastor din he. Unya, unsaon man ini? Namatod pang toryo, tuwa man kuno niya maibog sa diri ka. Badlunga lang lagi kay tingay gasta tani. Mahayan unya tang pastor. Mao lagi. Pardo! Uy, parto. Mahimo na nato sugdan ugma ang pagkaot sa agiana sa tubo. Pero doon na lang tayo problema. Usa man? Ang ubang tag-iya sa yuta, dili mo baligya og tipik lang sa luna. Ipahurot yun. Unya, ang uban para ba, dili mo sugot og tag 150 lang ang kada metro kwadrado. Tag sa kalibo yun. Mahal ra. Kay kung magpabayad ang tanan og ingon ana ka mahal. Uy, makabayad si Mr. Nero og di mo minus 5 ka milyon. Ana gyud Pardo. Dili na mahimo. Kinahanglan mahangyo na to sila. 70 milyones ray atong sabot ni Mr. Neri. Di mo angal siya og musubra. Mao lagi sad. Napatay ihangyo ay ni Mr. Neri. Unsa man? Siya'y atong pahangyoon didto sa DNR. Aron makuha nato ang tubig sa luway ug ikabutang didto sa lapirong. Aw, adtuon din nato sa Mr. Neri. Aron malihok din na. Go. Oh, unsa man? Muban karon namo. Adto ta sila Mr. Neri. Muban gid ka ga? Kinahanglan ginagaw. Kay nakasaad na ba ko Mr. Neri na ikuyog na ka sunod na mong adto. Bitaw no? Nangita mang agaw katong didto ta. Uban nila may purikit. Unsaon nga gipangita man ka? Di bita magdugay dito gawa? Di lagi. Kadiyo tra ka ita. Sige, nyara, agilis anak ko. Basta, ito yung ato. Kining doon ako ito yung Marjay. Importante gani, do, Gaspar. Okay. You kilometers. Muna. Si Marjay wala ra ba dire? Murag tuwa atos lang inday. Gani haram dun lakaw. Oh, di ay. Kusam na yung tuyo. Kung ikabilin lang, ibilin lang nako. Oh. Dili na may magibili, do, Gaspar. Kay, si Marjay di usulti nito ni Kuan. Kay may tungod man ni Rika. Awan, Drika. Kung tungod ni Drika, pastor, murag di man makatabang si Marjay ni mo ana. Oh, siyaro. Di ba ako sang suguang dapat susi. Kung napadaan ba among retratong andon ka sa Mindanao. Kay,
Di ka kukusalig ng turyo eh. Kinsa man ang turyo? Amiga ko ni Arnold o ni Drika. Muna nga si Margie yung akong susihon. Kaya makasalig ko, Margie. Kaya katos turyo, di mo kusalig ito. Kaya labi na si Margie, huwag ginapigan. Aw, maura man ka na yung tuyo. Ako lang sultihan si Margie, kabot. Ay, hindi gawas pa na. Ako siya na papasusi pagpaniin ba ni Margie ba? Kung usa sila kasunod si Arnold, yung Margie ka. Sige, sige. Sultihan ako sa Margiana. Nya, naku isugo ko nimo. Oo, sige, huwag problema. Kung saan na. Siguraduan ni ha. Ay, oo, basta ikaw. Ang imong amo ba, si Engineer Igham, kung tan ako no, kung sigurado ba gid sila ni Engineer Pahak sa pagtrabaho sa pagpuno sa tubig sa Lapirong. Matubag din ako ni mong pangutana. Siyempre magkagala. Be, unsa may tubag? Ay, murag isayo na sila, oy. Di sila maglisod na. Abi mo, kwarta na ipilukon. Bugas tog 70 milyones. Pero ang gusto, wala yun. Pili, si Mr. Neri. Nya, siguro gid ko nung matuman nila. Siguro sila. 100% kuno. Ti ay ha. Nagsugod na ba sila? Wa ko na yung usap tuig. Mahuman na sila. Sigurado dyan kuno. Kaning isulti ko, pastor, dad-ani dito nila ha. Sama na. Ina si Engineer Igham o si Engineer Pahak nga kung maghinay-hinay sila og trabaho anang punuan ang tubig sa Lapirong, malagmit na'y makauna og punuan ang tubig sa Lapirong. Doon ang daylain. Duna. Kung ang ilang project ni Engineer Pahak, abtan og usa ka tuig. Ang kining mosuway, di lang maabtan og usa ka tuig, usa ka buwan ra. Ay, kumidya, oy! Kumidya mo na siya, oy! Hasta ikaw, di ka matuo, narani mo. Basta, makurat lang niya mo. Nay nag-interesar anang tubig sa Lapirong nga punuuna nga dali ra. Buwan? Ito na to, Gaw. Bahala na. Anugon kay Gaw. 1,500 ang imong buwan. Unya tagsara man pud ka mo report dito. Bisan palagi. Di gyud ko. Nakasanong na ta. Ayaw balibari. Ikaw manggod. Diretso mo lang kagsanong. Anugon lagi Gaw. Anugon kay maadtos lain. Bahala na lang unta to. Unsa man kunoy nakalisod ang trabaho abi. Ngaigo man lang ka mo report kung makasugat ang problema. Kung wa, di sa kamoto. Sige, musugot ko. Pero kinanglan, doon na gid ko'y kuyog. Way problema. Si Toryo ang imong kuyog. Di ko magdugay dito ha. Inighuman sa akong report, pauli din ko. Oh, niguman imong report. Usa pa man da imong buhaton di. Pauli dayon. Lagi ha? Telepono Gaw, tubagas ha. Gaw! Si Frank! Sa may tuyo. Paatuan ko nung kasayla ha, kay doon na importanteng balita. Importante. Sa man balita ah. Adto lang, kay di man siya mutugan kung unsang balita ah. Matawal ka sulti ka na. Anong natangag ko tawag ko turnay? Kaya nga nga makakapugos si Gaspar sa pagpatukan kung kinsa kung imo niya nga tao naglihok sa ano pagpuno sa tubig sa Lapirong. Tutan na mo daw ko.
Mga di mamutugan. Basta doon na dyan kuno. Mauna. Dili kasi ha? Dili tingi atol niya, oy. Unsa ako kuno masiyaman? Kadi mo na pa niya yung engineer pa pang engineer. Kinsa man eh? Ambot na nga. Kaya buong panggaspal. Kung ang atong project, dili pa buto ko sa tuig ng paghuman. Ang inyong potensya, di sa kamot ang kabuhan, mahuman saan? Di ay ha? Mau lagi? Sabay, kerja engineer ha? Ada engineer pa? Ada leon. Lay. Tara, Pardo, Oh, Pardo, bayo niya ka. ano man eh? Nga nung di man siya matugad kung tinuod ba na? Laway sabi. Isa tiyan mo. Ato na may susigon. Atom at tuon karagingan la Gaspar. Ugma! At doon na daw nang gilangan lakas pa. Si Inday ug si Susan noy. Sa katong giingon mo nga ang sungkod yung voices, doon ay talagsaon nga gahom. Nga lupigon ang abilidad nila ni Engineer pa kung ni Engineer Ikham. Unta, pero ang problema, kung hain man ang sungkod ron, Mao na itong panhiwaon nga makitaan. Kaya kung ikita na, mahimong ibalik ang tubig sa lapirong. Mahimo pang pawason ang tubig diha sa dakong luwang. Tiaw mo na. Ug mahimo lang na, suod lang sa usa ka semana, way usa ka buwan. indot ana, pastilan o, hiapa na ron no? Di sa naa pa na ni Munoy, di gyapon ka makaingon nga maimugit si Inday. Anong di man? Nga mauman ka nagikondisyon ni Sir Miguel. Kunya, nagtuo ka. Maway pagsupag sila sa Inday, ana. Di gyapon na maimo nimo sila sa Inday. Pero masiguro ka nga dili masanta ang tinguha nila ni Engineer Pahap ug ni Engineer Igam. Nga dili sila'y makapuno sa tubig sa lapirong. Oh, kana hinuon. Pastilan Inday no kung tinuod ng Sulting Margie. Dako gid ako ang pagtuo, Susan, na usa ka nato. Si Fermin, ako, ikaw, si Gaspar, or si Margie ang makakita sa maong sungkod. Inday, ato tinuod. Sige, sige. Kabaw ka, nawaan akong kahadlok karon sa Gisulting Margie. Gusto si Fermin sa maong iyang panguna-una. Nga malagmit, tuagit sa ilawom sa langob ang maong sungkod. Day, dali ko ito pagpangita. Hindi sa na pwedeng dali-dali ko na to, Susan. Piligro ang maong langob. Sumapa sa mga istorya. Nya, og maunahan pa nilang pahakop ni Frank. Ay, sus. Bisan unsa pa ilang buhaton, Susan. Nakasiguro gyud ko nga di nila mahimang ilang katuyuan. Di ta magpakumpiyansa, Inday. Di jud ko musugot nga malampo sila. Aw, kay di man sab gyud. Mao lagi nga dalion nato ang pagpangita sa sungkod. Kuyaw man kaha nga sudlo ng langob, atong sultihan si Papa nga magsuot siya lalaki. Di jud ko makatuwa nila. Murag di apik-apik na may gitingamin nila. Di jud ko makatuwa. Saan problema hatyo ba? Doon na lagi economic kompetensya. Pero di man sa manugan og kinsa. Kisa may di manugan na natyo. Kadto sila Spermin o Gaspar mo ay nagpalakaw. Nga doon na kuno ilaing grupo nga nagtinguha nga mupuno og tubig sa lapirong. Nagtinguha sab? Sa pag-angko ni Inday ug ni Susan? Oo, gyud. Kay unsa man nilang tinguha as pagpuno og tubig sa lapirong. Nawa may laing gikondisyon Mr. Neri. Nga kung kinsa tong makabalik sa pagkalinaw sa lapirong, iyang ihatag si Inday og si Susan.
Aw di ay. May gipangita lang kuno sila aron matuman ang ilang tuyo. Unsa man ang gipangita, Tyo? Ambot unsa ka na? Pagkalagot lagi kayo kay di man sila manugan. Isog yan na, Tyo. Kinsa tayo makahimo ng kondisyon na ba? Nga puno ang tubig sa lapirong. Parehas paagi sa inyo, ha? Maubitaw na nga galabad ang among o ni Frank ug unsao na nila. Ate, krate ngayon na, Tyo. Haro ma-discourage mo. Di gud in taon na mahitabo turyo nga kami ma-discourage. Ayaw good, Tyo. Pasagdiin na sila. At akay ba, nga gilingaw-lingaw ra mo. Kanara bang nga Gaspar? Ako na sayran. Nasa tinguha nga mga sawa ni Susan. Maog yun. Padayon yun mo, Tyo. Ayaw pada sa mga tabi nga walay hinungdan. Di lagi unta ni mo to o anak si Frank. Ang amo lang nga kung tingalig matinuod. Nga doon na may kompetensya. Trabaho lang mo, alaw pada ng tabi-tabi. Trabaho bitaw mi, di mi magpadaan ng tabi-tabi. Ang amo lang, susiho na mo, pirmi. Bisag tinuuray nga doon na, di mo mabintahaan. Masa may gasto nila? Ay, tayo na, si Mr. Neri maoy mo gasto nila. Sakto ka kaya turyo. Sakto mo lang, Tyo. Lisod ka mabintahaan mo sa inyong kompetensya, Tyo. Kung sa ilang sikreto, aron makakompetensya na mo. Silang, ako'y Manila na. Sigurado na. Sa imong na, Pastor. Doon na ba kayo makakompetensya sa among trabaho? Doon na to niya. Kinsa man? Kinsa may makikompetensya na mo? Basta doon na lagi ko, no? Sa mga tagisulting Gaspar. Mutuo sa daga. Tuo lang ta. Huwag mo tinuod niya. Tayo mo nag, o sa kabuhan, mapuno ng lapero sa tubig. Inyo, dugay pakistanan. Dugay lagi. Pero ang pangutang na, kung kinsa nang makikompetensya na mo, o kinsa ilang mga pamagi. Sagdi na tulog kinsa na sila. Managanan mo ba? Kaya doon na niya tao tinuod ka. Pag matubig dito sa pirong, patay mo. Ikaw ba? Kaya wapang kilaing gisugo ni mo. Paniti sila. Laban ko, kaya ako'y agaw ni mo. Asa na ko laban? Anak ko ni magkaon tikam. Ang ato ko siyempre. Ang gusto ko binig ko. Dahil na sa laban ko. Anak ko ni mo kaya gaon tikam. Sakto na! Sugod ka ron! Sunod-sunod na sila! O paniti ako sa ilang buhatan! Tag mga lalaki para makuyog lang ni Fermin. Dili ka na maayong imong naunaw Susan. Ihimo ni nato sa sekreto. Ug dili maayo, iipaybaw ni nato sa kadaghanan. Pero day, kuya sudlon ang langkong. Namiligro sila si Fermin. Mo ka na atong pangita ang baagi. Peligro gyud kung siya ra musud ngadto sa lamog. Unsa ka na inyo isgot ha, Lalita? Ay, kuan ba pa? Ang plano ni Fermin sa pagsud sa lamog. Peligro man? Pa, mamiligro gid sila. Kinahanglan, manuhol gid ang mga lalaki para makauban nila ni Fermin. Aron dili sila kuyaw nga mosuod dito. Di isab lagi maayo nga daghan ang mga ngadto dito Susan. Ano ka mo problema man? Ako pwede sod langob. Kami mga dadaki, dili mahadlok. Dami almas, dami pusel ka na ribulbel. Ayun na apil pa oy. Di na ka makahimo ngadto. Unsa di himo? Ha? Ako himo.
Ako himo bokno bitin. Doon ako ulasyon, halon di doon dautan. Nya pa, di man ka makadagan. Ug naay dinaganay, ma-absent ka. Ngano dagan man ha? Ako di dagan. Sagdi na lang na pa. Ang amo lang pangayon ni Inday nimo nga makapalit kag armas bisag tulo lang ka buok. Bitaw pa. Doon naman ko almas. Doon ako pistola. Doon na mga kuhang glinid. Kita andam tanan. Ha? Ayun na nagugbatugag uban dito pa. Kami na lang si Inday ang mahibaw. Papa, maglikay lang ta sa disgrasya. Pasagdi lang to si Fermin o si Gaspar nga mga to dito. Kay mga batanon pa to. Mga baskog pa og lawas. Basta ako uban kung kamo balik dito. Iliyon! Tanaw lang niya nato, Papa. Kami lang ni Susan ang agda. Kung sa katinuod nga doon na may kompetensya, ambot tinuod pagkagdi. Doon na may kompetensya sa among gitrabaho. Nya, Mao na dong. Mao na nga ikaw mao'y akong pasusihon kung unsa ni katinuod. Kay lisod kayong palandungon. Kung tinuod ni, nga himuon lang nila nga sud lang sa usa ka buwan. nya. Asa ko ba ni Idyo? Asa pa, dinhi sa atong duol, didto sa Lapirong. Husto. Bisan asa. Ang labing maayot yo, adto sa ilahang Mr. Neri. Bisag asa lagi, basta diri lang sa atong duol. Okay. Ugma dayo magsugod ko. Tagay ako galawan siyo. Sa allowance, ngayo pa jud kag allowance nga makakaon man ka dinhi. Natural. Pamliti di ay. Nya, gagmay snack. Suskon partig pamliti, pangayo na lang ni agaw purikit. Anong inyo na sa kong gisgutan gaw? Ay, kinistoryo gaw ba? Siya mo'y among suguon pagpangispiya dinis palibot. Kay aron mahibaw ana mo ni Engineer Frank Igham kung unsa ka tinuod nga doon na may karibal. Anak lang nako ni papangayo og pamliti diha nimo. Aw, abi ko bag unsa. Naku bag sugoon na sa kunin mo pag atoy lang Mr. Neri. Tiya, niya malagi ni. Da, ako na lang gikuha. Kay labihang tagaw-taw ni mama. Kay pirmi ko na siya mahasol. Mabisto na di kay ini, tiya. Unsay mabisto? Kay nga na, ako din ang gitago. Pero ay panabihan na doon na ako'y anak. Day, ani na lang kapuyo ha, para di mingaon si mama ni mo. Dagan magkaon diri, day. Bitaw day. Ani na lang kapuyo kay daghan kay magkaon diri. Jo, wala kay tuyo nako, kay muli nako. Ay, day porket dadasa ni dito sa day Carmila kay pagkatulgan ni kay mor katugo ning bata da. Kay Gikapoy mama- siguro nas biyahe. Na Diyan sa tika. pagkatulga sa na imong anak ito. Pamati og maayo toryo ha. Unsa man? Kanas gaw purikit, sweldo ana ni Mr. Nere, silbing reporter. Murag sekretaryo nimo. Nya, Kung muadto gay siya dito sa ilang Mr. Nere, ubanan gyud nimo siya. okay. Why problema tiyo? Kana ra day tiyo. Kagamay na ng sugo nimo, mas maayo hinon magkuyog ni tiya kung ni uban siya. Kana gyud. Ay, Toryo, Oy tiya. importante yun kaayo nga imo kong ubanan dito. Kaya kung di gani ka mo uban ako, na, di gyud ko maadto. Nga naman tiya, nahadlok ka sa insik. Ooy, pay, ilaktan sa insik ay. Kango-kango na lang. Sagdi na lang nas Mr. Nere gaw. Kay naibog mo na nimo.
Tiya, di ba ka na Mr. Neri? Iyahay ni mo kung magminyo ka niya. Hilom da Toryo. Utro sab kang way buot. Unsa man to nako ako Amerikano nga pintal? Kung makigminyo ka ng tigwanga. Unya, tiya. Dato tong Merkano. Maka, kuhan ni Mr. Neri, maka bintaha siya. Basta, di na ako mangitaglain. Ay na mong paglalis, ana. Basta, Toryo, mauna tong akong gisugo ni mo. Ano man? Patuon kang inday kayo sa ilaha. Makigsabot siya nimo. Sa may sabutan na mo? May tungod gud atong imong gisugyot na matutag balik dito sa Liguan ug sudlon ang langob dito. Desidido giday si Inday? Desidido kaayo. Ug hasta si Sir Miguel, gusto pud kaayo. Hasta Sir Miguel, mukuyog. Ay oo, lagi. Gusto gid kayo siyang musud sa langob. Uy, kapiligro ko dana. Piligro kay ng languba. Daghan ko kay nang matay din ha. Unya, doon na pigitaw nga nisod nga wa kagawas. Unya ikaw, wa ka mahadlok. Nga kuyaw man ka to dito. Awa mo na yung problema. Basta planuhon lang. Kinahanlan, ug moadto dito, dili maginusara. Mga 5, 5, 6. Ang muso dito, unya kinahanglan dunay armas. Na, ikaw na lang, uy. Ato-ato dito, naghuwat na ba ito nimo? Sige. Nol, Oh, naligadong. nasinday. Una may sulti ka. Gipanugon mo ko nga panhion. Pero paibawa lang ko na si Sir Neri. Di na kinahanglan kay naaman si Inday magsugo ni mga panihon ka. Okay, dali lang kung isang kabawon si Inday ha. Sige. Dali lang sud. Sir, yes, permin sir. Oh, Pilmin! Mayo ikaw abot na, ha? Sir, may adlaw, sir. Paabot lalita sa imo. Ha? Sige, lingkod. Lord, ikatawag lalita, inapaabot, Pilmin. Ha? Sige sir. Lingkod, Pilmin. Salamat, sir. Kumusta ikaw, ha? Ako lipay, imuhunang-una. Doon na puno tao, sud langob. Gusto ko kita, langob. Ha, Pilmin? Okay lang sa imo? Ato lang mo niya ng sabutan, sir. Kay, yara ba ko na dito sa sud? Ako, di man hadlok, Pilmin. Doon naman ko almas. Doon ako pistola. Doon ako hanlinid. O di oy? Mao, gusto ko uban sud langob. Ako basin kita ako sungkod, misis. Ang sabutan lang nato nagmayo, sir. Dili lang nato dali-dalion. Ato ning dalion kamin. Kay importante ning higayon na. Kanang butang nga atong ipangita. Mawala giday. Sige. Kamu sabot, ha? Basta ako, uban di sa inyo. Sige, ako kuha almas. Pala kita, Pilmin. Pasinon gid si Papa. Bisan dili na makahimo. Mukuyog yun. Lingkod pagbalik, Fermin. Abi ni Fermin, nalipay kay dako si Susan sa dihang naisgutan ang gahom sa maong sungkod. Nga makahimo sa dayni pagpagawas og tubig. Nga sarang makapuno sa lapirong. Malipay gid siya. Kay hadlok man siya nga magmalampuson sila si Engineer Pahak ug si Engineer Igam. Mao na. Kay perti gid yang hadluka nga mahimo siyang asawa ni Engineer Pahak. Ikaw, Inday. Okay ra nimo
nga mahimo kang asawa ni Engineer Igham. Sa may gibati mo? Sa imo muna una. Malipay sad ka. Oh. Kung nahigugma di ka niya, Wala ko'y pagbati ni Frank. unya wa ka mabalaka. Nga tingalig matuman nila ang tinguha ni papa mo. Pagid ko mahadlok anak Fermin. Maling ka mo, Jikuday. Nga ako'y makikita sa mga sungkod. Maunay akong gipangandoy Fermin. Nga ikaw cute ang makakita sa maong sungkod. Aron masanta usab si Frank sa iyang gipangandoy. Gusto na ako, yun. Nga ako'y makapuno sa tubig sa lapirong. Palihas ta og gipangandoy Fermin. Kan dito do, ang tubo ari na to pasukara dire. Dili ka maayo do, diri lang dapita do. Ari lang nato ipa-underground og gamay. Padung dito. Mahimo sad. Kunya do. Ari ta diri do. Kunya do. Ari diri nga pag-agi ang tubo. Laos diya pangpang. Usa tabangi ko. Napapadaan nagdali ang litrato dito sa Mindanao. Litrato ng Arnold para may bawan ako kung unsa na resulta mo panagribal. Na, bay. Sa honest Rick ka. Wa pa masanahatag inyong picture. Para ako mapada dito sa Mindanao. Ngano ka? Pagtala ko ng sika. Huwag nahatag na bang Arnold para mapada. Sige lang, bay. Muadto ko og mas buntag. Ako pangutanon si Drika. Unya Toryo, pagbiti sa istorya si Drika, kung kinsay maayo pagkagawa sa retrato ng mga Arnold, iyabag ako ba? Sa akong paminaw, pastor, ang imo mo'y maayo. O Chris! Makabita ka sa ako sa Arnold nga ang naong iya hiwi masagbagang. O lagi, ang importante kung kinsay magustuhan sa ginikanan ni Drika. Mo lagi nga gusto kong dali nga papadaan na para makitang katag. Sige lang, bay, pastor. Adto na ako sa Drika, dali to na ako. Gusto sa ko masolbar inyong problema. Mao na Toryo. Nagsayagaw na ko. Sa kung sila sugo. Galabad na rin uuna ko. Galabad. Parihas ta. Oh, naghanap sa tiyo ni mo. Tapaniid sa gibuhat nilang Gaspar og ni Fermin. Kimo mo ko nilang kompetensya.